yang unahon ang healthcare kay nakita ni Pambare 4 ang mga hospitals nga sa probinsya nga kuwang kayo sa mga doctors, kuwang kayo sa mga kagamitan, ug matod pa ni Pambare 4 mao kana ang iyahang i-priority mapar. So mayong adlaw kanatong tanan o welcome back sa atong channel. Ug daghan kayong salamat mga par sa inyong suporta, and then sa kuwang mga viewers nga wala pa nakasubscribe. Palihog kong subscribe mga par para ma-update mo sa atong mga i-upload nga mga video reaction. So karon mga par, June 30, karon nga adlaw ang unang paglingkod ni Pam diha sa Kapitolyo. Pero sama sa iyang giingon nga kung siyang mudaog pagka-gobernador, yang hatagan og importansya ang mga hospital mga par, yang unahon ang healthcare kay nakita ni Pambare 4 ang mga hospitals nga sa probinsya nga kuwang kayo sa mga doctors, kuwang kayo sa mga kagamitan, ug matod pa ni Pambare 4 mao kana ang iyahang i-priority mapar. So tuod man sa unang adlaw niya sa iyang paglingkod sa Kapitolyo, 12 ka executive orders ang gipirmahan ni Pambare 4, ug ang number 1 mga par, ang healthcare, kay mao man kini ang gisaad ni Pambare 4 nga yang hatagan niya og panahon, hagan niya og luna ang healthcare mga par, kay nakita ni Pambare 4 nga luoy taon kayo ang mga kaigsuonan nato sa probinsya nga katong maglisod din taon nga makabiyahe padung dinhi sa syudad para lang magpa-check up. Kaya ang mga hospital sa probinsya mga par, luoy kayo, kay kuwang kayo sa mga doctors, kuwang kayo sa mga gamit. Mao na nga ang plano ni Pambare 4 nga kung siya kuno ang mudaog pagka gobernador, iya kining hatagan og luna ang healthcare mga par, kay gusto ni Pambare 4 nga makatabang sa mga katawan sa probinsya sa Sugbo. Ug tuod man wala pakyasa ni Pambare 4 ang makatawhan sa probinsya sa Sugbo, ug iya gayud kini nga tumanon mga par. Ug dako kini nga tabang sa atong makaigsuonan sa probinsya sa Sugbo nga katong gusto kayo nga magpa-check up apan walay kwarta. Panahon na kini mga par sa atong makaigsuonan nga nasa probinsya nga naganiit in taon sa panudlanan para lang makapa-check up. Ug manghinaot ang mga par nga kining mga kaubanan niya sa Kapitolyo, kaning mga board members, kaning kauban niya nga Vice Governor si Glenn Soko, mahinaot ang mga par nga mo cooperate kani sa iyang mga plano kung ipadaplin lang una ang pagpamulitika. Kay kini ang ilang papili para man kini sa katawhan sa probinsya, dili man kini para lang sa sariling interes. So daghan kayong salamat mga par sa inyong pagsuporta, and then palihog kog subscribe mga par para ma-update mo sa atong i-upload nga mga video.